Mibutar kaganina buntag si Vice President Sara Duterte sa polling precinct sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City. Pareho sila og polling precinct ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Apan wala makabotar si FPRRD sanglit anaa pa siya sa The Hague. Atong sayron ang mga katikaran sa pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nasa kinatibuk ang 16 minutes ang proseso sa pagbotar ni Vice President Sara Duterte sa iyahang presinto. Apan ang iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte wala matud pa makaboto, sanglit wala nakaapas no sa absentee voting ngun man dili siya rehistrado didto sa The Hague. Alas 8:35 sa buntag dihang miabot si Vice President Sara Duterte sa iyang cluster polling precinct 352 sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City. Miagi si VP Sara sa proseso sa pagboto. Dihang nahumana siya og butar, mipaabot siya sa iyang termino nga i-feed na niya ang iyang balota. Anaalang sa 16 minutos, milungtad ang pagbutar ni VP Sara. Iyang gi-share ang iyang kasinatian sa pagboto, labi na kay bag-o ang makina nga gigamit. Yung nauna sa akin, hindi kaagad binasa yung kanyang balot, so mapasulit yung kanyang balot. At saka binaliktad nila para ipasok ulit, doon na binasa ang kanyang balot. And yung sa akin naman, medyo mabagal lang, nag-loading siya ng mga ilang seconds lang, hindi automatic yung kanyang pagbasa, pagpasok ng balot. Sanglit anaa sa The Hague, wala makabotar sa samang presinto ang iyang amahang si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Wala sa matud pa nakaboto si FPRRD sa The Hague. Sanglit wala siya nakaabot ni adtong absentee voting. Ang pagkakaintindi ko, sinubukan ng lawyers niya na magpaalam magpaalam sa COMELEC na kung pwede bumoto si dating Pangulong Duterte outside of the absentee voting law. Kasi yun lang yung paraan na pwede siyang magboto but hindi siya nakaregister doon. O galing madaog isip mayor si FPRRD, sumala ni VP Sara. Yun ay pinag-uusapan namin ng kanyang ICC lawyer at ng kanyang Philippine lawyer kung paano siya maka-oath as a winner ng mayoral contest dito sa Davao City. Nakaabot na sa matud pa kang VP Sara ang report nga adunay nahitabong last minute vote buying sa nakaraiyang lugar sa nasod sa bispera sa eleksyon. Well, nabalitaan ko, merong certain personalities and their residences last night na nag-release ng mga pera at sinabi ko lang sa mga tao, i-document nyo lang and then isulat nyo lang kung ano yung na-witness ninyo doon and then we will deal with it after election day. Una ang pagboto ni VP. Kadyot kinalangan ang pagsugod sa botohan sa pipila ka presinto tungod sa kalangay sa pag-abot sa poll watchers. Eksaktong alas 5 sa buntag, dihang gipasulod na sa voting center ang mga anaa sa vulnerable sector. Ang botanteng si Cecil nga usa ka senior citizen, siya na ang nag-assist sa iyang bana nga senior citizen sub nga naglisod na og shade sa balota. Malampuson hinuon silang nakaboto. Okay naman, areglado naman siya. Maayos naman po. Si tatay, hindi na siyang kasulat. Hindi na. Nakasulat pero meron kasi siyang Parkinson, may tremors. Pagsugod sa pagbotar sa regular voters, napuno na ang mga holding rooms o naglinya na sa gawas ang mga botante. Ang uban, nagpangitaay pa sa ilang presinto sa gipaskil nga voters list. Sara, less than 2 hours before sa closing sa botohan, no, ani kataas atong ipakita ang pila dinhi sa mga botante sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Gikan dito, Sara, padulong pa dito sa ilahang presinto, padulong sa holding room. No, ana kataas ang pila sa mga nihabol karon ug ato naka-istorya kaganina ang pipila ka mga kining botante, no. Nagikan alas 8 sa buntag hangtod alas 12 pa naapa sila sa holding room. So more or less 3 to 4 hours na lang waiting aron sila makaboto. Sumala pa nga nag-abot-abot manggod ang kining mga botante busan idagsa sila, no, ug dunasay kalangan
angay kaganina kadyot no sa kining ato ang mga makina kay dunay pipila ka mga balota nga ginaluwa sa makina busa kinahanglan pa nila nga i-technical no nga arrangement ug repair no sa kining ato ang desk. So hinuon na sulbad ra kini dayon nila. Sa karon Sara no niunong gayud og pila ang mga Davaoenyo sa pagboto. Sanglit mahinungdanon ang boto sa Davao City. Sanglit ang syudad ang third vote-rich city sa nasod ug kini ang first vote-rich city outside the National Capital Region. Ug sumala pa bisan pa man no nga 7 o'clock na sa gabi unya o closing na sa ato ang botohan bisan pa man nga deadline na apa ang botante sulod sa voting center mamahimo gihapon sila makaboto kana sumala sa electoral board ug unsa to expect unya after sa closing sa boto no sumala sa electoral board nga i-print nila ang resulta sa ballot ug kada presinto i-post nila kung kinsa ang nadaog sa matag ing-ana nga mga posisyon aron masuta nga sa matag presinto kinsa ang winning nga mga candidates. Sumala pa nung mag-adto na sa nag-convene na karong hapon ang Davao City Board of Canvassers ng panguluhan ni COMELEC Davao City 3rd District Election Officer Attorney Shahani Ibrahim. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.